Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ako ay sukod mo. Diri kutob oh. Kani gyapon. Kamuta? Welcome back sa kong vlog diri sa YouTube channel. Gimingaw na mo sa hashtag Amiga Vlogera. Taud-taud na kuha maka-vlog. I think na-alternate na alam ko yung nangapindi nga mga vlog na wala pa na ako na-edit o na-upload sa YouTube. So, medyo nag-relax lang sa ako guys after sa katong accident nga wala damha. And kaloy sa Diyos guys, medyo okay na ako ang tiil, makalakaw-lakaw na ko, pero napay gamayng pain nga akong nakabati. So far so good and thanks God nga wala kaayo'y kuan na damage sa akong tiil kay Paskang lisura day kaayo guys kung naay problema sa atong tiil, pati man siguro kamot guys no, labi na kaya ako man jud ang magliyok diris balay basta kay nagul kay kuan tong pagkahitabua guys mo tong naka-realize ko nga nag-amping man ta kanunay guys pero ang aksidente di ginatong hibalaan no nga mahitabo. Then katuday ang among gibuhat ni Papang ni Tatay Abyo gabuhat mi adto box na dito na mo butangan na namo sa katong kanang mga
malata bitaw guys, ng mga like for example kanang mga panit sa saging, mga panit sa mga panakot. Kaya di man gina na ako i-appeal sa basura guys, kaya bawal man. So pwede gud ta mo sindikato pero sa ngalan nga balaod magsunod pud tag usahay sa balaod guys, kay sa ato man pud na padung no kung di ta magsunod. So ako na ginang nahabit nga ilain gid nako ang kanang mga malata. So karon man good guys na naami bag-ong membro sa family na ako'y bag-o or naami bag-ong papi na sa balay o pa na ko siya gipaila-ila sa inyo guys. Ginganlan na mo siya og Choy. Kuan man good siya guys, simpre papi man good na. So nahitabo man good nga kato akong daan nga box nga butangan na namo sa among malata. Medyo nadakuan ra pud ko. Dako ra siya. Kay ang kanang mga malata kay malaya baya na siya madunot. So kanang nahitabo lang nga ang kaning among itoy sa iyang pagkalingas na pud iyang lalaki man siya guys. Lingasan din syempre papi baya. So nahitabo gyud nga nakasulod siya atong amo ang box nga among butangan na lagi sa malata. So pagita namo siya, nabala kami kay first day pa. Nawala siya. So wala sad sa akong nanguna kay binako di siya ka maigo dadtong box kay nay part atong akong gihimong cover nga medyo nadunot-dunot na nisigo siya. Tuwa na siya dito guys na way ko niya nabalaka ko kay usahay mabutangan na magbukog sa isda ba. So simba ko og iyang makuy-kuy. So mo tong karong adlaw amo tong gibungkag ni Tatay Abyong katong box nga akong gibuhat lagi nga butanganan sa mga malata. Gusto na ko siya nga gamayon na lang kay malata man madunot man siya. So dita mabalaka nga mapuno ang maong gamayng box. So mo lagi to nagtry mi ni Papa nga makahimo mi pero wala na mo mabuhat tungod kay kulang mig materials ang ako tong himuon nga murag ayom-ayomon tong angay maayom-ayom nga mga materialis nga naa karon diri sa among balay kanang gipang recycle ra gud niya. Kuan jud kulang pati pud lansang. So nakahuna-huna ko guys nga madto kog junk shop. It's either sa mga musulod siguro mga adlaw no. Maglantaw ko dito naman dito yung mga kanang mga daan bitaw nga baril nga mga taya na nga mga akong plano baril lang kanang tunga. Ayom-ayom po dito basin makahangyo ko kay sa akong nasayran 1,000 ang dako nga baril niya. Ang I don't know kung ang katungaan na basin 500 dito ko mo tan-aw sa mga junk shop kay naa siguro dito ug akong hangyoon kay anyway taya naman na. Din moy ako ang plano nga moy akong himuon nga butanganan sa mga malata kaya mubabol man siya guys. So mula gitong wala nahimo ang among plano ni Tatay Abyong nga magbuhat mig box para sa mga malata. So ang sa pagkakaron amo lang sa tong gibulad tong ipakita na mo sa init katong akong nangabilin nga mga bag-upa nga mga malata. O siguro ako to siyang gamiton para sa tanom kay pwede na ko siya i-mix sa yuta kay dugang kong fertilize ba sa yuta para sa uban na kong mga tanong ko magtanong na po ko at least na nako'y reserva nga yuta nga katong gikan sa mga malata nga mga like for example kanang mga dahon sa panakot mga nangalata na mga gulay o uban pang mga malata. So pwede man nato siya isagol sa yuta para gamito nato pang tanong sa uban pang mga tanong nga angay nato itanong. Then namura to guys. Then thank you and thank you for always pagsunod sa akong vlog, for views. Thank you and we'll see you on our next vlog ni Tatay Abyong. Bye! Amping takanunay! Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.